Miabot na ang sagradong panagtigom sa adlaw sa pagkabanhaw. Nang hinaot ko nga makadawat ka, ug daghang mga panalangin karong adlawa. Sa atong nahibaluan pag-ayo, ang adlaw sa pagkabanhaw, naghandom sa gahom sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa dihang nabanhaw siya, gikan sa mga patay, sa ikatulo ka adlaw. Hibaluan nato ang kahulugan niini nga kasaulugan pinaagi sa Biblia. Atong tan-awon ang basahon sa Philippians chapter 3 verse 20. Chapter 3 verse 20. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit. Ang Ginoong Hesukristo, ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon. Gihulagway sa Biblia ang atong lawas ingong ubos nga lawas kung tan-awon sa panglantaw sa gingharian sa Dios. Ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha. Ang adlaw sa pagkabanhaw mao ang adlaw sa dihang giguba sa Dios ang gahom sa kamatayon ug ipamatud-an kanato ang gingharian sa kinabuhing dayon. Dugang pa, mauusab kini ang adlaw nga ang Dios nagtugot kanato sa mapuangurong paglaom nga ang atong pisikal nga mga lawas mausab ngadto sa espirituhanong mga lawas. Sa daang kasabutan, kini gitawag nga adlaw sa unang mga bunga. Gikan sa panahon sa daang kasabutan, ang adlaw sa unang mga bunga gisaulog sa adlawng Domingo. Karong panahona, daghang mga tao ang wala makahibalo kung ngano nga ang pagkabanhaw ni Kristo nahitabo sa adlawng Domingo. Kung atong tun-an ang mga kasaulugan sa Dios, atong makita nga sa panahon sa daang kasabutan, usa ka binangan sa uhay ang gihalad ngadto sa Dios sa adlawng Domingo. Kinihingpit nga lahi sa adlaw nga igpapahulay. Bisan pa, tungod kay lisod ang pagpangita sa ebidensya sa Biblia alang sa pagsimba sa Domingo, ang uban nga tarungan nga ang pagsimba kinahanglan himuon sa Domingo tungod kay si Jesus nabanhaw sa Domingo. Hinuon, kung atong tun-an ang mga kasaulugan sa daang kasabutan ug bag-ong kasabutan, atong mapamatud-an nga gikan sa mga panahon sa daang kasabutan, ang adlaw sa pagkabanhaw pagasaulugon sa adlawng Domingo, samtang adlaw nga igpapahulay pagabantayan isip usa ka linain nga kasaulugan. Atong tan-awon kung giunsa ang adlaw sa unang mga bunga natukod sa daang kasabutan. Atong ablihan ang Exodus chapter 15. Exodus chapter 15 verse 19. Sa dihang ang mga kabayo sa hari sa Ehipto uban sa mga karwahi ug sa mga nagdala niini milatas sa dagat, gipatikyop sa Ginoo ang dagat balik sa naandan ug mitabon kini kanila, apan ang mga Israelita milatas agi sa namala nga dagat. Ipadayon nato ang verse 20. Unya si Miriam, ang babaeng propeta nga igsuon ni Aaron, mikuhag tamburin ug nanggula ang tanang mga babayi ug misunod kaniya. Gitugtog nila ang mga tamburin ug nanayaw sila. Si Miriam miawit alang kanila, awiti ang Ginoo kay mahimayaon ang iyang kadaugan, gilimbuad niya sa dagat ang mga kabayo ug mga nagkabayo niini. Human makatabok ang mga Israelinhon sa pulang dagat, ang kasundaluhan sa Ehipto na lumos sa tubig. Sa pagkakita niini, si Miriam ug ang tanang babayi nagdayig sa Dios. Atong tan-awon kung kanus kini nahitabo pinaagi sa pagpakli sa Exodus chapter 14 verse 22. Exodus chapter 14 verse 22. Ug miagi niini ang mga Israelita, sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig.
Gigukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahe ug sa mga magkakabayo subay sa ilang giagian sa dagat. Sa pagkakaadlawon, midungaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo ug sa panganod ngadto sa mga kasundaluhang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa naglisod sila pagpadagan ug miingon ang mga Ehiptohanon, "Musibog kita kay ang Ginoo dapig kanila ug nakig-away kanato." Ang Ginoo miingon kang Moises, "Iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug motikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon uban sa ilang mga karwahe ug mga magkakabayo." Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik pagtikyop ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga magkakabayo niini, ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayo usa nga nahibilin. Apan ang mga Israelita miagi sa mamalang yuta, taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila, nihimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon, busa na nga hadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Kini nga panghitabo na hitabo sa ika-22 nga adlaw sa unang bulan, pinaagi sa sagradong kalendaryo. Sumala sa sistema sa semana karon, Domingo kini. Nianang Domingo sa buntag, ang pwersa sa kangit-ngit na laglag, ug ang mga Israelita mitabok sa pulang dagat pinaagi sa grasya sa Dios. Kini nahisulat sa basahon sa Exodus. Aron masiguro nga ang mga Israelita mahinumdom niini nga panghitabo, ang Dios nagtukod sa adlaw sa unang mga bunga. Gitakda sa Dios kini nga kasaulugan nga sa ulugon sa adlawng Domingo. Kini mo'y usa ka linain nga pagsaulog gikan sa adlaw nga igpapahulay. Busa, sayop ang pag-ingon sa panahon sa bag-ong kasabutan nga ang pagsimba gihimo sa Domingo tungod kay si Jesus nabanhaw sa adlawng Domingo. Gisulti kini sa mga tawo tungod sa kakulang sa pagsabot bahin niini nga kasaulugan. Kitudluan kita sa Dios nga ang gahom sa sala malaglag sama sa pagkalunod sa kasundaluhan sa Ehipto sa pulang dagat. Ang Dios naglamdag kanato niini nga leksyon. Atong tan-awon ang Leviticus chapter 23 verse 10. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita, inigabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo, ug makaani na kamo sa abot niini, dad-a sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot. Ug ibayaw niya kini sa atubangan sa Ginoo, aron kahimut-an kamo niya. Buhaton kini sa pari, kanus-a kini pagabuhaton, sa adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Nagdala sila sa pari ug binangan sa uhay, ug ibayaw sa pari ang binangan at tubangan sa Dios. Mao nga gitawag kini nga adlaw sa unang mga bunga. Gisugo sila sa Dios sa pagsaulog niini nga kasaulugan. Ang adlaw nga napildi ang kasundaluhan sa Ehipto, ug midunggo ang mga Israelita gikan sa pulang dagat mao'y adlawng Domingo. Uban sa ingon nga kamahinungdanon, ang halad itanyag sa adlawng Domingo, ang adlaw human sa adlawng igpapahulay. Busa, dili ba si Jesus nabanhaw sa adlaw human sa adlawng igpapahulay? Sayo sa adlawng Domingo. Gisumpay sa Dios ang tanang panghitabo niining paagiha. Sumala sa mga panagna, gitakda ng daan sa daang kasabutan nga si Hesukristo nga nahimong unang mga bunga niadtong nangatulog pagabanhawon gikan sa mga patay sa adlawng Domingo. Sa pagsugod, atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 15 kung sa unsang paagi si Jesus nahimong halad sa adlaw sa unang mga bunga. 1 Corinthians chapter 15 verse 20.
Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo. Nahimo siyang unsa? Isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Si Kristo nahimong unang bunga ni adtong nangatulog. Sa laing pagkasulti, siya nahimong halad alang sa adlaw sa unang mga bunga. Ang Domingo mao ang adlaw nga ang paghalad sa unang mga bunga gibayaw sa atubangan sa Dios. Ingon nga kini kinahanglan nga buhaton sa adlaw pagkahuman sa adlawng igpapahulay, si Kristo nga nahimong halad sa adlaw sa unang mga bunga nabanhaw sa adlawng Domingo. Tungod kay walay katarungan alang sa pagsimba sa adlawng Domingo nga gisagop gikan sa pagsimba sa Dios adlaw, daghang mga simbahan ang namugos nga kini nga pagsimba tungod kay si Jesus nabanhaw sa Domingo ug ang karaang simbahan nakadawat sa balaang espiritu sa adlawng Domingo. Apan, sumala sa balaod ni Moises, kanus-a gisaulog ang adlaw sa unang mga bunga ug ang kasaulugan sa mga simana, kinahanglan silang saulugon sa Domingo. Gitukod sila sa Dios ni ining paagiha, 1,500 ka tuig, sa wala pa si Jesucristo mianhi sa yuta. Busa, ang adlaw sa unang mga bunga, ang pangilin sa mga simana, ug ang adlawng ipapahulay mao'y bulag nga mga kasaulugan. Apan, ang uban namugos. Tungod kay si Jesus na banhaw man sa adlawng Domingo, kita kinahanglang musimba sa adlawng Domingo. Kung atong masabtan ang tinuod nga kahulugan ni ini nga kasaulugan, atong mabutyag ang ilang kabakakan. Si Kristo nahimong unang bunga ni adtong nangatulog nga nagbungkag sa gahom sa kamatayon. Pinaagi sa milagroso nga pagkabanhaw, nga wala pa sukad makita sa tawo, siya mihatag kanato sa kumbiksyon nga kita makasulod sa gingarian sa Dios uban sa espirituhanong lawas. Ang atong pisikal nga lawas mausab ngadto sa espirituhanon nga lawas ug ang Dios motugot kanato sa pagbalik ngadto sa atong langitnong panimalay. Dayon, atong susihon ang talan-awon sa pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa pagpakli sa Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 verse 1. Unya, milabay ang adlaw nga igpapahulay sa pagkakadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon og sultiha ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Ang panghitabo na hitabo sa adlaw human sa adlawng igpapahulay, ang unang adlaw sa semana. Nagpamatuod kini mahitungod kang Kristo nga adunay gahom sa kinabuhi. Atong susihon kini pag-usab sa lahi nga perspektibo. Atong ablihan ang Luke chapter 24. Atong tan-awon ang Luke chapter 24 verse 1. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babayi, dala ang mga pahumot nga ilang giandam, ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila apan wala nila hikit-i ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babayi ug miduko sila, samtang miingon kanila ang duha ka lalaki. Nganong gipakita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya, unsay mahitabo kaniya? Siya kinahanglan banhawon sa ikatulong adlaw. Unya na hinumduman sa mga babayi ang iyang gisulti, na mauli sila o gisugilo nila kining tanan ngadto sa 11 ka apostoles ug sa uban. Sa unang adlaw sa semana,
Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Dili ba kini tinuod nga milagro? 이것은 있을 수 없는 어떤 놀라운 기적 아니겠습니까? 이런 Ang 역사가 Biblia nagtudlo kanato nga ang maong talagsaong panghitabo mahitabo usab niadtong nagtuo sa Dios. 일들로서 성경은 우리에게 또 알려주고 있습니다. Atong susihon usab ang sinugdanan sa seremonyas sa pagpikas-pikas sa pan. 예식도 그 기원을 한번 찾아보겠습니다. Chapter 24 verse 13. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balak nga ginganlag Emmaus. Mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem ug naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Dinhi ni ana nga adlaw, nagpasabot sa adlaw nga siya nabanhaw. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway. Ug ang usa kanila nga gingadlag Cleopas, nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo, didto ni ining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabua, nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong, ug sa buhat at tubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ang mga katagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno silag pananawon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babayi, apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giignan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha-diha, nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Duha ka libo ka tuig kanhi, duha ka tinun-an nga nagpaingon sa Emmaus nakahibalag kang Hesus, sumala sa na-record sa Ebanghelyo ni Luke. Bisan pa sa pagbiyahe nga 7 ka milya nga magkauban, ang mga tinun-an wala makaamgo nga si Jesus kadto. Hangtod nga iyang gipikas-pikas ang pan ug gihatag kini kanila sa adlaw sa pagkabanhaw. Sa dihang nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, ang Biblia nag-record, siya nahanaw sa ilang pananaw. Nan, unsang matanga sa lawas ang nabatunan ni Jesus niadtong panahon na? Kini ba usa ka pagkabanhaw diha sa unod o usa ka pagbag-o ngadto sa usa ka espirituhanon nga lawas? Kung kini usa ka pisikal nga lawas, unsaon man niya pagkahanaw sa atubangan sa ilang mga mata sa kadali? Nabag-o siya ngadto sa espirituhanong lawas sa Dios nga anaa sa tanang dapit. Pinaagi niini gipadayag sa Dios kanato nga kita usab muagi sa samang proseso sa pagbag-o sa umaabot. Atong tan-awon ang basahon sa 1 Corinthians chapter 15. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 12, gipatin-aw sa Dios ang bahin sa pagkabanhaw. Atong tan-awon ang verse 12. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kung mao kana, wala day banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo.
Verse 15. Ug labaw pa ni ana, kun ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. O kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra ni ining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tawo. 모든 사람 가운데 우리가 더욱 불쌍한 자리라고 했습니다. Dili ba kini nagpakita kanato kung unsa ka mahinungdanon ang pagkabanhaw sa atong pagtuo? Importante gayud kini. Samtang nakigsulti si Jesus sa duha ka tinun-an, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag kini kanila. Unya, nabuka ang ilang mga mata. Sa dihang ilang nailhan si Jesus, siya nawala. Kung si Kristo adunay pisikal nga lawas, posible ba nga mawala siya sa ilang atubangan? Tungod kay si Kristo mikuha sa usa ka espirituhanon nga lawas, siya mahimong magpakita sa pisikal nga porma, ingon man sa bisan unsang espirituhanon nga panagway. 1 Corinthians chapter 15 verse 49. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tawo nga hinimo gikan sa yuta. Ang larawan sa yutanong tawo mao ang ubos nga lawas. Kini nahisulat, iyang usbon ang atong ubos nga mga lawas aron sila mahisama sa iyang mahimayaong lawas. Ang atong ubos nga mga lawas mausab ngadto sa usa ka mahimayaong lawas nga gipanag-iya ni Kristo. Verse 50. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot mao nga ang hinimo gikan sa unod ug sa dugo dili makaambit sa gingharian sa Dios, ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiya ni atong walay pagkadunot. Mao kini ang misteryo, dili ang tanan kanato mamatay apan unsay mahitabo kanato, kitang tanan kalit nga mga usab sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini inigtingog sa katapusang trompeta. Kadtong wala pa makasinati sa kamatayon moagi sa pagbag-o, ug ang mga patay makasinati sa pagkabanhaw. Magpadayon kita. Kay inigtingog niini, ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. Buot ipasabot sila pagabanhawon. Ug unsa ang bahin kanato? Ug kita mga usab. Aton tan-awon ang verse 53. Kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot, ug kining lawas nga mamatay kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. Busa kung kining lawas masuluban na sa pagkadili madunot, ug kung kining lawas nga mamatay masuluban na sa pagkadili mamatay, matuman na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan, o kamatayon hain na ang imong kadaugan, o kamatayon hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Sa katapusan, kita mausab sa kalit ug makatagamtam sa kinabuhing dayon ug mga panalangin sa gingharian Kristo. Mahitungod niini nahisulat sa 1 Thessalonians chapter 4 nga inigabot ni Kristo sa katapusang paghukom, iyang dadon uban kaniya ang mga nangatulog diha kaniya. Atong tan-awon ang mahimayaong katapusang gutlo pinaagi sa pagpakli sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod na adtong nangamatay na, aron dili kamo mag-uol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw, busa tungod kang Jesus banhawon ug dadon sa Dios uban kaniya, kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulun-an sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili mag-una niadto nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios,
ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Kini ang pagkabanhaw. 후에 우리 살아남은 자도 Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban na kanunay sa Ginoo, 있으리라. busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. 서로 위로하라고 했습니다. 이 Dili kita makapuyo sa espirituhanong kalibutan, uban ni ining ubos nga lawas. 변화가 Kinahanglan nga usbon kita. 어떤 몸으로 Unsang matanga sa lawas kini? 그리스도께서 Kita mausab ngadto sa mahimayaong lawas nga nabatunan ni Kristo 몸으로 sa dihang siya nabanhaw gikan sa mga patay. Ug kita hatagan og usa ka mahimayaong panahon aron makauban ang Ginoo hangtod sa kangturan sa gingharian sa langit. 그런 영광의 시간이 주어지게 되겠죠. Unsa kadugay nga naghulat kami ni ana nga higayon? 기다려온 시간들입니까? Tungod niini ang pagkabanhaw ni Kristo usa ka mahinungdanong adlaw alang ni atong nagtuo sa Dios. 의미로운 날이라고 볼 수가 있겠습니다. Ang mga balaan sa karaang simbahan wala mawad-i sa ilang pagtuo bisan sa pagdaog-daog sa Roma tungod kay sila adunay paglaom sa pagkabanhaw. Sila adunay hugot nga pagtuo nga bisan kung sila mamatay, sila mabanhaw pag-usab ug makatagamtam sa kinabuhing dayon sa gingharian ni Kristo. 있었기 때문에 Busa, wala sila mawad-i sa kadasig sa mga kalisdanan o mga hulga gikan sa nasod. 여러 가지 어려운 Bisan tuod sila nakasinati og mga kalisdanan, wala sila mawad-i sa ilang pagtuo nga nagsunod sa kinabuhi ni Kristo hangtod sa katapusan. 수 있었던 것입니다. Kinahanglang huptan nato ang paglaom sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Kadtong nagbato niini nga paglaom, dili mahadlok sa kamatayon. 많습니다. Kini tungod kay labaw pa ni ana, adunay usa ka kalibutan sa himaya nga ihatag sa Dios kanila. 하기 때문에 Apan, gisulayan kita ni Satanas pinaagi sa mga yutanong mga butang aron kuhaon ang atong paglaom sa pagkabanhaw. Mga igsuon, mahimo natong isipon ang pagkinabuhi ug taas nga kinabuhi dinhi sa yuta isip usa ka panalangin. Apan dili ba ang tinuod nga panalangin mao ang pagtagamtam sa walay katapusan nga kalipay diha sa Dios? Samtang kita anaa kang Kristo, ang Dios nagsaad kanato niini nga panalangin. Kita mabanhaw ug mausab. 반드시 하나님께서 약속을 해놓으셨습니다. Niini nga aspeto adunay kalainan tali sa atong kaugalingon ug sa ubang bahin sa kalibutan. 그들에게는 Ang paghukom nagulat kanila, apan dili ba ang gingharian sa langit nagulat kanato? 않습니까? Pinaagi niini nga pagkabanhaw, kita makaadto sa walay katapusan nga gingharian sa langit. 이 천국 Aron kita dadon ngadto sa langit, ang Dios magsulob kanato sa usa ka espirituhanong kupo. 부활이요. Ang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw ug ang mga buhi pinaagi sa pagbag-o. 신령적 옷을 입히셔서 Sa katapusan kita maghari sa gingharian sa langit hangtod sa kahangturan. 하시라고 했습니다. 그래서 Busa ang kahulugan sa pagkabanhaw adunay dakong kahulugan. 상당히 참 큰 의미라고 볼 수 있겠습니다. 다시는 Dili na kita gapuson sa kamatayon. 매인받지 아니하고 Ang mga balaan sa karaang simbahan wala mahadlok sa pag-atubang sa kamatayon bisan sila nahimong pagkaon sa mga leon. 사자의 어떤 밥이 되기도 하고 죽음이 바로 눈앞에 있는데도 불구하고 Wala nila biyai ang ilang pagtuo kang Hesus. 그들의 그 신앙이 Ang maong pagtuo nagikan sa paglaom sa pagkabanhaw. 있었다는 것을 Karong adlaw angay natong ikulit ang ilang pagtuo sa atong mga kasing-kasing. Nahisulat sa Biblia nga kung walay pagkabanhaw ang atong pagtuo mahimong walay kapuslanan. Ang mga tawo sa kalibutan nagtan-aw lamang sa mga butang sa yuta. 그러나 우리는 Apan, 하나님께서 dili ba gitugutan sa Dios nga makita usab nato ang mga butang sa langit? 보게 만들어 주지 않았습니까? 예. Atong hinumduman ang kahulugan sa adlaw sa pagkabanhaw samtang magunahuna. Husto ba ang akong pagtigom og mga panalangin sa langit nga nagpaabot sa gingharian sa langit? 그 의미를 길해 주시기를 부탁드리겠습니다. Karong adlaw, gisaulog sa mga tawo ang adlaw sa pagkabanhaw nga adunay mga regulasyon nga gikan sa paganong mga relihiyon 종교에서 온 sama sa pagkaon sa mga itlog ug Easter bunny. 예식 속에서 진행을 한다고 합니다만 Apan atong gisunod ang Biblia. Sa adlaw sa pagkabanhaw sa dihang gipikas-pikas ni Kristo ang pan ug gihatag kini sa mga tinun-an, nabuka ang ilang mga mata ug ilang nailhan siya nga mao ang Kristo. Atong pamalandungon pag-ayo kining talan-awon diin ilang giila siya ingong Kristo.
Bisan unsa pa nga porma ang Dios magpakita kanato, andam kita sa pagdawat ni Kristo ug pagsunod sa iyang mga pagtulunan. 영접할 수 있는 Nang hinaot ko nga ang tanang mga anak sa Sion makahimo sa ingon. 모든 자녀들이 되어 주시길 부탁드립니다. 오늘 Pinaagi ni ini, gusto na akong tapuson ang sermon mahitungod sa adlaw sa unang mga bunga o sa adlaw sa pagkabanhaw. Daghang salamat.